Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag, ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Karon kay naggimok-gimok na magmaayo ang mga kandidato para sa eleksyon, daghan kayong mo-text nako, Pader, kinsa man gyud imong pilion? Nako, di ko musulti oy. Pero ang giawhag lang sa simbahan nga pilia ang tao nga maayog binuhatan. Kana bang mga leaders sa atong katilingban, kay pulos-pulos na magid ni sila na nga leaders sa atong katilingban, pili atong maayog binuhatan. Si Jesus, mingon siya din sa atong Ebanghelyo, si Juan nga magbubunyag, mura siyag suga nga nagdanag aron pagsulti sa kamatuoran. Apan duna kunoy musaksi mahitungod niya, kay si Jesus mauman ang kamatuoran, ang dalan ug ang kinabuhi. Duna kunoy magsaksi niya nga labaw pa kay kang Juan. Ug unsa man ni ang iyang binuhatan. Matud pa niya, ang mga buhat nga gisugo sa akong amahan kanako maoy magsaksi nga ako tinuod yod nga pinadala sa amahan. Unsa may mga buhat ni Jesus nga makapamatuod na siya pinadala sa amahan? Kay bawo mo, mura mamog mga patay. Kana bang magyaw-yaw ta dito sa menteryo, nya daghan kay mga lubong, dia bahak, tapok-tapok lang. Suway ra kog istorya dito, wagi mo tubag nimo.
Ug na mo tubag no, maigking ka. So ay mo pag-practice og patay-patay oy. Sige. Ingna lang ingna lang nakakita niya or wa. So akong susbog pangutana ha. Nakakita na mo sa mga buhat ni Hesus? Lingi mong tupad. Ina, tinuod kang nakakita? Oy, usahay, gasigit ta ganig simba din hiwa, ta kakita sa mga buhat sa Ginoo. Nga naman, ang ato rag yung nakita, no? Ang atong mga pangandoy. Lisod kaayo kung ang nasa atong hunahuna, ang pirmi na tong makita ang atong pangandoy. Kaya kini manggong pangandoy usahay, no? Why limit? Why limit? Nya di na hinon kakakita sa naay nahitabo nimo tungod kay sige kag pangandoy. Nya ang imo ra bang pangandoy pirming dili muhaom sa imong nadawat. Tanawa, daghan kay ninyo dinhi nangandoy nga madato. Pero tanawa ang imong kwarta, wa muhaom sa imong pangandoy, di ba? Nasa uban nangandoy nga magwapa. Tanawa sa amin imong naong, wa muhaom sa imong pangandoy. Sa kapila na ka magkiskis imong kilay, kapila na ka nagpakolor sa imong buhok, igtan-aw nimo di lang gyapon haom sa imong pangandoy. Na mga asawa nangandoy og maayo nga mabuutan iyang bana, wa gyud mo haom. Nasa mga bana nga mangandoy, masiksi unta kong asawa, wa gyud mo haom, no? Okay, siksik naman hinon. Ang pari isa nangandoy mo dako-dako tan kolekta, wa gyud mo haom. Ngandoy maganay ko mahurot unta di kahalin atong slots. Wa gyud mo haom. Pila pa niya itong halin ng taon, gamay pa kaayo. Pero dako-dako na de, 4,205 na atong halin. Ay, nalana. O, di ba? Dako na nga, pakpata. Pero naapa may 55,795 slots. Mahurot ba ka kahalin? Inyong paminaw, mahurot ka ni dili. Sus, mamalit na mong tag sa kaslat. Ako ning pangandoy ha, mamalit na mong tag sa kaslat. Kada usa, haugma hurot na niyoy. Di ba? Labi nagmupalit mo karon unang adlaw may sa digalyo, unya inikatapusan mo palit na sad mong usa. Hurot na niyoy. Kadaghan ninyo dinhi. Pero di mo mamalit, hurot mo kamatay mo. ayaw sad. Mao lagi na ang atong pangandoy badi mo haom. Unsa may gustos Ginoo, tad-awa ang akong mga nabuhat, pasabot tan-awa ang akong track record. Unsa may unang buhat ni Hesus, matod pa niya ang pagsangyaw og maayong balita ngadtos mga kabus. Maayong balita ngadtos mga kabos. Kanang tao nga nagsangyaw maayong balita ngadtos mga kabos, maunay tinuod nga gipadalas Ginoo o kaha gipuy-an sa Ginoo. Atong mga kandidato karon sa politika, nagsangyaw ba og maayong balita ngadtos mga kabos? Bahala mo diha. Nya kamo sang naglingkod diha, nagsangyaw mo mayong balita ngadtos mga kabos. Kini sang gawali karon, nagsangyaw nig maayong balita ngadtos mga kabos. Otro sad. Oy, karong Pasko ha, akong isangyaw ninyo, manghatag ta og tag 60 ka 5 kilo pack rice ngadto sa kada kapilya dinis atong parokya, ngadto sa mga kabos nga mga tao nga sakop parokya. Manghatag ka. Pakapinan pagid nato og sardinas og noodles. Sidanga na. Nya kay wap amantay kwarta panghatag mo.
Kamong mga arang-arang pagkabutang nga nagsobra ang inyong bugas, pagpalit, unay sobrang budget ba? Pagpalit mo usa ka 1 pack na kanang 5 kilo rice, ihatag dinhi. Kay maayo ng balita, kay ako nang ipanghatod. Kita man mo'y naglista dinhi sa mga kabos nato. Sige naman tang hatag hapit kada buwan. Ato silang panghatagan karon. Gahapon ingon ko atong sang adlaw, manghatag ta. Pila man pa din ako, balik ta atong tag 25 lang ka pamilya, kada kapilya. So nireklamo man sa ding atong treasurer ing siya, pader manghatag man gani kag 58 kasako aka kanang kapak. Birthday rato nimo, karon pa nga birthday gyud ni Jesus. Naku hala no. Buguyad naku hala sa isinta. Palabwig duha. Yawar ba tay kwarta patay kita. So nagkinahanglan ta og 2,200 kapak na 5 kilo rice. Nagkinahanglan tag 4,400 ka sardinas kay mo padatag tagurhalan ka lata sa 2,200 ka pamilya nga atong hatagan. O niya nagkinahanglan sa tag mga 6,600 ka noodles kanang ana ba bisag unsa lag klase ay lang na makahilo ana lang noodles na ay sa nang expired ha nara ba say mga hato dinhi expired no ayaw ay sad pa kapining ato mga kabus tagaan la nimo expired kadtog yung brand new nya manghatag sa taog kanini ang bugas ayaw sad tong lungag pa lang nimo ang baho inig sugat ludo na ka kadto sang inig pangalisbos baho nga murag humot sad ba sa to pa arang-arang og quality mo nang gusto ta nang pinutos na daan kay wa may magpack og rice nga 5 kilo 10 kilos nga bati no arang-arang magina labi na ang inyong ihato dinhi mga anang sana ganador donya unsa pa na lion ivory mga sa panang uban diha nindot kay na siya nya ato na ipanghatag nila aron karong Paskuha do na tay maayong balita ngadtos mga kabos kay karon ra basang Paskuha ting paningil ros utang kanang mga maninglanay sa utang gahatag nagdautang balita o nang di ta maningil sa utang igo ra kitang maingon pamalit mog slat ang di mo palit maimpierno kana ra gud simple ra kayo maing balita na dili adi na to pakapinan ang mopalit og slat dunay divine unity, prosperity and satisfaction. Inigsunod tuig og makapalit ka karon tibuok 2022 bisan pag naay palaaway magkahiusa gyapon mo. Bisan pag duna kay mga gitawag natong mga alkansi, mga dimalas kinabuhi, tagaan gyapon ka og prosperous life. Bisan paghapit na kaway bugas, nasakit pagyud ka, gibuwagan pagikas imong uyab, feeling nimo you are satisfied. Pero gibuwagan kas imong kabit, feeling nimo mura kag mamatay. Buangon ka, yawanon ka. So pagsangyaw sa maayong balita, kung muduol kas imong anak isip mama nya nagduwa siya computer ug imo siyang ingnon hunungan na para ngadto niya maayong balita dili kusga dili na maayong balita paras nagduwa unsa may imong ihatag nga maayong balita ingnon nimo dong napakaylo diha siya gamay na lang may sa sige aton lodan di ba na ya magsige siyang duwa muduol kaniya nga dong gigotom na ka kay magpalit kog snack sa Jollibee ana unsa may imong gustong snacks dagko ra ba kay nagkaon kanang kusog kay muduwa dagko kay nagkaon agian lang gud ang burgers ba ana magburot-burot ikaw pigig duwa ana siga-siga gud ang matag ladok gud sige yung duwa di man ginalaundangon kaon gamay sige ginang duwa ana tagaig snacks lipay kay nastanan nya karon tibok mi sa Digalio mo na imong buhaton sa imong mga anak matapos ning Christmas makaingon gid sila si mama ba pinadala gyud Ginoo karon natawo na gyud ang manunobo sa kasing-kasing sa animal tang inahan
Nga naman, kaysa una, magsige naman kayo, kamong mga animala mo, kamong mga yawa mo, kamong wag gimoy kapuslanan, maor gini inyong gibuhat. Sukad pas una, maor gini kamo, banagko na lang mo, mga minyo mo kamo, mga bayhana mo, di mo kamo manglimpyo, di kamo malaba. Sige kag yaw-yaw na, animal ka para nila. Pero tagais la karon no. Katong imong anak na babae nga 16 years old, nga sigihan imong badlo nga magsigkuyog sa uyab, ingna karon, day, musta naman to imong uyab, wa na lagi mo magkuyog. Maingon to, ala si mama mo uyo na din manguyab ko, ha? May balita gina niya. Ana, uy dad ato diri imong uyab day, kay ato tong ila-ilahon, lipay kay na imong anak. To sigihan imong ingon nga bantay, ha? Bantay la jud kang masakpan ti kang buanga ka. Ayaw dito pag biga buanga ka, ha? Bantay la jud ka. Eskwela pa biya ka, di man gani ka kapasar anang module, biga-biga na ka dito, bantay lang ka. Ayaw anaa, kaya nga naman, daotang balita mo na nila. Nga no? Manya, kung ikaw, asawa, niya imong bana nangabit, unsa may maing balita nga imong isultis imong bana. Nakanang gikan Diyos Ginoo ba? Unsa man? Maingon ka, buwagin na imong kabit. Adi, pwede, maingon na imong bana. Ouch. Ouch. Masakit kuno buwagan ang kabit kaysa buwagan ang asawa. Mao na ikuan. Galing lang, uwaw lang kung buwagan ang asawa. Uwaw ba? Pero ang kabit, sakit kunong buwagan. Awa ko kasuway ano, kay wa pa masag ko kapangabit. Ako magining gimintin. Faithful man gyud ko. Pero ang kuan sakit ko nung na. So unsa may maayong balita nga imong ihatag ngadto sa imong banang nangabit? Ingna dayon siya. Sakit akong gibati dong, pero this cannot change my love for you. Ana siya? For better or for worse, in pain and in happiness, till death do us part. Aka na imong bana magtaghoy-taghoy nagadto siyang kabit. Ay hasta yahayas kinabuhi. Ayahay kay kinabuhi. Why pressure ba? Kay wa may musing bantay makapsakpan ka buanga ka buwag kita. Ikiha magiti ka ba? Ikiha giti ka. Ayaw ana kay maratol na siya. Daotang balita na. Anya unsa may maayong balita sad nga inyong ihatag para sa mga nangutang ninyo? Ha? Ingnon nimo, bayarin na to imong utang ha, bisag partial lang lang gugugod. Ana mangut ko to. Ita na daotang balita na. Pero ingnon nimo, day kabati man ko swaling father. Ako ano lang to oy, kana ganing pay as you wish na lang. Ana. Ang sa tawag, ang sa ingon nga. Ang sa isulti na ta ana. Kana ba ingon ba nga? Kana ding word nga payable when able. Gana no? Inshallah doy, wa para ba jud ko ika-partial nimo kay wa gyud maabot among bonus pero dugay nagong gibaligya iyang bonus eh. Wa gyud maabot among bonus. Ana ay gani ka Jesus ay kabalaka na day ay kay kuan raman payable when able. Inshallah mo ko day, ay praise the Lord, praise the Lord. Pwede mo dugang og gamay day nga. Kuan. Imo na sang dugangan, iglakaw lagi ada. Basta lagi mo siya, ay, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mag-ana na, eh. Nga inyo ng buhaton. Hindi ko no, lingi ay mong tupad. Lingi ay mong tupad, nga pangutan siya, ingna siya, para nimo, maayo kong balita nganha nimo. Ingna ko no, ingna ay mong tupad ba, ingna. Sa imo rong una-una, maayo kong balita nganha nimo. Karon ba nga nagkatupad mo diha ba? May ba kang balita? Ha? Daghan nato kinahanglan mo check up niini. Diri sa unang pagbasa si propeta Isaías nag-ingon nga sunda ang hustisya ug buhata ang matarong kaysa dili madugay luwason ko na kamo ug ipailako ang akong katarong. Ang katarong sa Ginoo maoy mo hukom sa atong kasing-kasing. Dili hukman ta pinaagi sa atong kwarta o uban nato mga bahandi kung dili nagpractice batag hustisya. Ug unsa may hustisya sa Ginoo nga mahimutang tuburan sa kalipay ngadto sa uban.
Kana bang ang mga tao tungod nato magdaig sa Ginoo? Mautong unsa to itubag nato salmo ganiha? Unsa to? Lahi maning ako rin salmo. Paday, unsa to? O Dios, padayga ang tanang nasod kanimo. Ang tanang nasod padayga kanimo. Kinsa unsaon man aron ang tanang nasod magdaig? Kinahanglan ang mga nagtuos Ginoo mahimong ilhanan pinaagis mga buhat nga ang Ginoo nagluwas nato. Dili kay mag-oppress nato. Mo na kamong nanimba dinhi mao mo gini kanimang yung misa di Galileo daghan mangyud kay taani. Pasalamat ta nga gihatagan tag gamayng higayon karon nga maka daghan-daghan ta. Ang ako lang ihangyo magtinabangay ta nga mahimo tang maayong balita ngadto sa uban. Ngadhi sa simbahan, maayog yung balita kung mo palit mo tag 1 slot sa atong DOPS SBF MM. Adi, ako lang na isulti. Unya, kung maghatag sa mugmayng balita dinhi sa katong katilingban, siguro gyud ko nga mubaha sad ang maayong grasya sa Ginoo nganha kaninyo. Nga matod pa diri ang hinginlan ako sa Ginoo. Hamton napita. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon, hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan. Ug ayaw usab itugot nga moingon ang yuno ko sama ako sa patay kahoy. Ang pasabot ani sa Ginoo nga wa nay tawo magmahay-mahay. Wa nay tawo nga magdepresyon, wa nay tawo nga mag self-pity. Nganuman busgon tas Ginoo kung kita muhatag sad og maayong balita ngadto sa uban pinaagis atong mga buhat. Ug humani ana ang Ginoo mahimo gyung buhi dinhi kanato. Si Maria mao'y una natong modelo nga nagpuyo sa mga buhat nagipabuhat sa Ginoo kaniya. Iyang gimaintain ang maayong balita ngadto sa katawhan hangtod karon natuan na siya sa langit. Busa kita sad ato sad na siyang sundon og mahimo sad tang malipayon. Manindog ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo yanak ni Maria nga birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus na matay ug gilubong mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, bisan sa atong pagkamakasasala, musalig kita sa grasya o kaluoy sa Dios pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria moingon kita Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan usa ka makasasalang katawhan magampo kita nga dili siya kawadag paglaom ug dili magpanagana pagduol kang Hesus iyang pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang kanilang tanan nga naghupot ug pangatungdanang publiko, ilabi na dinhi sa atong nasod nga mohatag sila paglaom ug tabang ngadto sa tanang nagunob ug nabugatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang tawo nga may maayong kabubuton, nga niining malaumon o malinawong panahon, magiusa sa pagpakigbatok, sa tanang matang sa inhustisya o pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang
alang sa mga sakop niling katilingban, nga magdasig kita kanilang tanan, nga naalaot, ilabi na ang naalaot tungod sa sala, nga tugutan nila ang ilang kaugalingon, nga tandugon sa kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang nangamatay, nga dadon sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayag o kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoong Dios, gihigugma mo kami pag-ayo nga imong mga gipadala, kay imong gipadala ang imong anak alang sa among kaluwasan. Diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, dawata ang among pangamuyo, nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.